RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo. Among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Dr. ni Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Jera, 28 anyos, minyo og naanay usa ka anak. Nagpuyo sa address sa Dumaguete, Negros Oriental. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa mga samad ug bunog nga naangkon sa akong anak sud sa eskwelahan. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ma'am, sorry ha, pero bawal ba imusod ang parents din sa classroom during class hours? Ay, mao ba, Chief? O, nak. Good boy sa klase, ha? Paminaw ni teacher. O, ma. Kuhaon na ka ni mama, pamuhi ninyo, ha? Okay. O, sige na, sud na. Bye-bye na. I love you. I love you too. Kumusta namang class ni mo ganiha, ha? Okay ra. Sure? Yes, ma. Nag-enjoy ra ka? Oh. Okay, good. Kung naaga ni mga away, sulti dayon ni mama, ha? Okay. Why klase og mama? Wa, kay Saturday man ugma. Oh. Mag-play di ay may ugma ni Papa. Oh, syempre. Ay, kinig yung amahanog anak, oh. Ken! Ay, nagpalabiing bata. Uy, tingnan, di na makaginhawa. Day? Dali sa day? Ha? Nga naman niyang oo. Ha? Nga naman di ay. Nak, nga naman eh. Napaksot maning uni mo. Ambot lang, ma. Kisa may nagbuhat ani, ha? May kaaway ka sa school?
O ako kay mama. Adtuan na lang na ugma sa eskwelahan. Pangutan na ang maestra. Wa man gid ko makabantay nga doon na siya kaaway, ma'am. Uy, basin sa inyo na niya makuha, ma'am. Or basin sa kiatpod kaayo ni dinhi sa classroom ba? Unsaon? Playful pa man gid kaayo ni mga bata basta ingon aning idara, good. Ma'am, nahibaw gid kong di sa amo, kay grabe gid ko makadag monitor sa akong anak dito sa amo, ma'am. Ani na lang, ma'am. Kay wa man gyud ko nakita nga naay away nga nahitabo dinhi sa classroom. I'll make sure na lang nga this won't happen again. I hope so, ma'am. Diway na ko gipadako ang akong anak, naibawgit ko ang dili kayo ni siya sipat, ug wa sad ni nako tudloi nga musukol. Maong mag-uul gyud kaayo ko every time nga muuli siya gikan sa eskwelahan na naay mga samad-samad. So, sa akong una-una, kay lagi mga bata pa, grabe pa ka playful, wa na lang sad nako gimain ang mga minor lang nga mga samad, kay basig, agi lang sakiat sa mga bata. Hangtod nga, nagkadukay, hapit naman lang kada adlaw nga inigpauli sa akong anak, na agi mga samad-samad. Unya, nak, nga naman yung bukto ni mo? Nganong naaman sa ni agis pinaakan, ha? Kasi may nagpaak ni mo. Akong classmate. Bad kayo si kipangaway. Unsa? Kita di na ni mahimo da. Makikistorya ko sa mong teacher, ugma. Ma'am, pasensya na. Pero wag gyud ko aning hitabo kay nagmeeting ming mga maestra. Mampaita sad anak, eh. Dinhi ganin ako gipainralong akong anak, kay secure and safe ang inyong eskwelahan. Pero permi naman lang ni sad, uy nga, kada uli sa kong anak na ay mga samad. Ma'am, pasensya na gyud kaayo. But please, do consider sad nga I cannot have my eyes for them every time. Kaya I also have other things to attend to. Also, as a teacher, I do not tolerate any violence act from my pupils. Sige lang, ma'am. Kung mahibawaan ako kinsa sa iyang mga classmates ang nagbuhat ini, ipatawag dayon ako ang parents. Thank you, ma'am. Hello? Hello. Niyan ako sa eskwelahan sa tong anak. Ay, the black eye mang do ka mataan niyo eh. Unsa? Nga na naman sad? I will take legal action for this, ma'am. Sige, ma'am. Go ahead. Kapila na kumireklamo ninyo, ani. Hapit na lang mo end ang school year, pero akong anak halos kada adlaw na ay samad-samad o baka bunog inigpauli. Di mo magpasod sa parents sa campus during class hours, pero dili mo maka-assure na ako as parent sa bata sa ang safety and security mismo sud sa classroom. Sige lang, ma'am. Kay tinud-on yun ko ni hitabua. I have evidence kay na ako'y picture sa akong anak sa tanang mga bunog ug samad ngayang nakuha dinhi sa inyong eskwelahan. Imbes dili na lang unta ko ni padakon pa,
Mura man hinoon nga ako pa man hinoon masad-an nga nangisog ko dito tungod sa nahitabo sa akong anak. Wa man lang gani magsorry ang mismo nga school teacher ay ning hitabua. Mura lang yun sila ugwa. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, doon na ba'y tulubago ng maong eskwelahan aning hitabua? Nga tanang incidents na hitabo man inside the school premises. Ikaduhang pangutana, doon na ba'y pwedeng ikaso nila sa ilang pagpabaya sa ilang estudyante? Nga kung buto na hunaon, it's their responsibility to nga bantayan ang safety sa mga bata, especially during class hours. Ikatulong pangutana, pwede ba sad ko nilang kasuhan for acting unaccordingly sa school? Nadamanggod ko sa akong emosyon that time. Kay aside sa na-black eye ang mata sa akong anak, doon na say inagian nga laing sama dapit sa iyang mata. Ug matod pa sa usa ka classmate sa akong anak, gitusok ko no og lapis maong nasamad. Magka-blame ba day sila nako sa akong actions? Wa man hinuon ko'y harm nga gihimo that time. Ikaupat o katapusan, how about sa mga parents sa mga bata nga nakasa sa akong anak? Unsa may tulubago nila aning hitabua? Dapat unta masumpo ning klasiha sa mga bata, samtang gagmay pa, aron dili mo dako nga bugoy. Palihog, tabangi ug tambagi ko, kini ang akong suliran, Jera. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan. O kinisab si Dr. Rene Obra. Kami gihapon ang muhatag ninyo og tambag og tubag, solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana ug mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional ug mga problema sa mga ginadiling drugas. Ayaw dugaya, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Yes. Yes, lain-lain klase-klaseng yung pamaagi kung unsa nyo pagpadala ang inyong suwat ug mga suliran namo. Importante, di ba Dok, nga kumpleto ang mga detalye. Yes, kay parang may balume o hantod asa may makaabot ang atong mga programa sa atin. And masabtan pud nato nya mas nindot pud ang drama nga inyong mapaminaw sa inyong life story. Oh, manindot kay paminahon kay nindot man atong mga talents mo. Correct. Hatag og kinabuhi sa inyong sulat-suliran. Correct. Quote for the day, Dok. Quote for the day, daghan kay kung kapilian nato God bless us always. Yes. Waking up is a blessing, not a privilege. Tinuod. Nasa ko'y nabasahan, Dok, nga. Mumata. Kanang, the fact kuno nga, gipamatatas, Ginoo, meaning napatay silbis kinabuhi. Oo. Oh. Ayaw gina ninyo kalimti. Dapat gyud inyuhag yung ibutang sa inyuhang mind always nga the moment we wake up, it's another day full of hope, full of chances. Wag ginahibalo og unsay mahitabo ugma. Chance ra gyud na. Mo na make the most good and be thankful. Inigmatahay, salamat Lord, nakamata ko. Yes, yesterday was history. Today is a present. And tomorrow is a big question mark. Ug unsay may tabo, tinuod. Ay, dako. Yes, kinsa mga i-greet today, Doc? Yeah, akong i-greet today, mga taga Chicago, Illinois. Ruel Anyos, Jane Anyos, mga Unyo family, Mike Busanggilan, Ikon Busanggilan, TD Unyo, no? Mayong pagpaminaw nila sa Chicago. Abot na dito ato ni og si Juana Tiking dia sa office ni Doktora Cora Quijano, si Gingging, no? Mga taga Villa Aurora, La Paloma, City Green, Camp Lapu-Lapu, Sugod Bay Tennis Club members. Kumusta naman mo si Colonel June Albisa, Colonel mga Colonel na kong mga amigo ato ni, Colonel Virgilio Sinisa, Dr. Quincy Leona, Engineer Nadela, si kinsa pa man? Okay, si Jaja Herodias, sa Camotes. O kanang mga naminaw nato sa mga bangko, sa mga nagkalain-lain nilang opisina, sa karon ato mga taxi driver, partner. Ato mga taxi Gusto kayo driver, maminaw na to. og si Ma'am Narsing dia sa Ramos Fruit Vendors Association. Oh, yes. Pahangyon gyud ko ani nga Ma'am Narsing sa akong palit
dito na Dok, kuan mo ni Dok? Example lang ha, 270 ni Dok. 250 na lang. Yes, ug sa Marlo's Barbecue din sa Talamba, no? Palamian kay nga barbecue. Hello and greetings ninyo sa tanang mga mamalitag, mga on din sa inyong barbecuehan. Yes. Punto legal today, partner. Punto legal ta partner. Isa man ato ang letter sender. Nabati na to diya sa drama. Ang atong letter sender ay si Jera. Jera ba pagtabata Yes, ni? yes. Kuan ni si Jera, taga Dumaguete, Negros Oriental. May pabaminaw ni Rose Gonzales Espinas, ha? Kaya sa mga Duran family. Ako ni mga parinti ni mga Duran diya sa kanang Negros sa Dumaguete City, no? Yes. Punto legal kay ang iyahang anak manggod sulod sa eskwelahan partner na samad og nabunog Oh, inside the school premises. buliing ka, no? Naagyod ang ilang pangutana ang sa nahitabo, no? So, unang pangutana, doon na ba'y tulbagon ang maong eskwelahan aning hitabua? Nga tanang incidents na hitabo man inside the school premises? Yes, ang kani manggod kani torts and damages ni no under the Civil Code of the Philippines nga giingon nga ang mga maestra ug ang eskwelahan manggod are secondary parents. And giintrigo sa ginikanan no ang mga anak nila ngadto sa eskwelahan who are also responsible sa ilahang safety while inside the school premises. So in a way, yes, I will agree and I will say yes nga naay tulubagon, naay responsibility ang eskwelahan sa safety sa mga bata ug kung unsa man ang mahitabo sa ilaha sulod sa eskwelahan. Mao gyud. Ug kanang atong mga teachers, guidance counselors, teachers, kanang principals, Correct. second parents kina, na? Tinuod. In fact, mas makadetect pa na sila ato ni og mga incidents like ADHD, autism. Sila mismo than the parents. Oo, than the parents. Kay Tinuod. mas dugay ba yan sa eskwela, no? Labi na kung muskwila na. Yes. Ikaduhang pangutana, doon na ba ko'y pwedeng ikaso nila sa ilang pagbabaya sa ilang estudyantes? Nga kung buo tunaw-naon, it's their responsibility to nga bantayan ang safety sa mga bata, especially during class hours. Correct. Well, yes, we can file for kana torts and damages, no? Damages gyud on the part of the parent, on the part of the teachers. But akong suggestion, labi na kung muskwila pagpadayon ng imuhang anak din ha, I will suggest nga kung pwede musato lang sa amicably and sit down with the school, the teachers, the guidance counselor, the advisor or the principal to try to settle, no, ang school administration the dispute or unsa man gani inyong reklamo din ha. Kay ang ako pong concern, partner, kay syempre tao lang, basin niya pod og ma-affected ang relationship sa bata o sa teachers ngadto sa sulod sa eskwelahan. So perhaps it would be wise nga sit down and talk, no, kay wa man sama sa kana ganing mag-compromise ta, di ba, partner? Yes. Kadaghanan na ning mga guidance counselor sa mga schools atin mga psychologists ni sila. Kadaghanan. Yes. Not all. They have been trained along this line to do something about the concern sa mga estudyante. Tinuod. Sila po mo monitor, di ba? Sa behavior, sa bata. Behavior modification, whatever. Mga no? interpersonal Monitoring. relationship, mga inana, Dok, no? Ikatulong pangutana. Pwede ba sad ko nilang kasuhan for acting unaccordingly sa school? Madala manggod ko sa akong emosyon. That time, kay aside sa nag-black eye ang mata sa akong anak, doon na say inagian nga laing samad dapit sa iyang mata ug lapis maong nasamad. Maka-blame ba di ay sila nako sa akong actions? Wala man hinuon ko'y gi-harm during that time. Well, of course, no, advisable sa gyud nga kung mo settle ta, makigstorya ta, dapat kalmado ta. Kay wa man sad gyud tay ma-achieve kung closed ang ato ang mind, init ang ato ang ulo, or violent ta, and sometimes raba ang kaning words, the moment mo gawas na nit atong baba, di na ni mabawi. Yes. Unya, like I said, kung wa man tay plano ibalhin ang bata, importante kaayo og mo matter gyud ang relationship sa bata og
sa parents towards the school and the school nga mga officials. But I think on the part also of the school, no, dapat pud sila musabot. Kay kung imo pong anak ang na-black eye, ma-emotional pug ka. Kinsa goy gusto, di man gani nato pa padapuag lamok ning ato ang bata na black eye na hinuon. Unya, natusok pas mata. Of course, that I think, di ba, Doc, trained pud na Yes. ang mga, especially mga psychologists o guidance counselor nga musabot. Musabot sa ni anak, no? Sa behavior. Kay ang kining bata manggod kung naayon aning ginabuli. By the way, ang bullying is not only physical but also psychological. Correct. Kanang name calling is a form of psychological bullying. Tinuod. So, mo na yung usa nga, mo deteriorate na ang performance sa bata academically. Hindi na ganan mo eskwela. Mo eskwela. Kay mawana ang gana. Dahil mo sa ibalhin og laing eskwelahan or blacklist ganun gibalhin na siya. Kay kuan man na siya Luoy pod. Luoy pod. Tinuod. So kang ako lang i-share as a psychiatrist, no? We normal ra gyud sa ato masuko ta. Ako sa ato na Ellen naay tay masuko. Oy. But do not make major decisions in your life When angry. kung suko ka. Kalma Kaya sa. devastating ang mahitabo. Tinuod. Correct. Ikaw pa to katapos ang pangutana. How about sa mga parents, sa mga bata nga nakasala sa akong anak? Unsa may tulubago nila aning hitabua? Dapat unta masumpo ning class sa mga bata samtang gagmay pa aron dili mudako nga bugoy. Yes, ang kani muna dapat duty gyud na sa eskwelahan, especially the guidance counselor nga i-monitor ang mga bata and ipatawag pud ang ginikanan labi na sa katong mga nakasakit, no, kay naa sa gyud sila itulubagon, and it is their responsibility to call out ang katong parents sa bata nga nanakit, no, sa uglaing bata, to let them know and to impose disciplinary sanction also ngadto sa bata para makasabot siya nga dili sakto ang iyahang gibuhat, no, naagi sense of ownership ug responsibility for the actions, no, cause and effect, consequences, para masabtan pud niya ug dili na pud siya muusab og buhat ana. And on the part also sa katong victim, that they will continue to feel safe sa inyong eskwelahan, and on the part also of the parents para makibaw sila nga giaksyonan pud nila and that they will take responsibility as a second parent to their students. Yes, nagi mga klaseng bata nga medyo ngita gyud bikil ba. Nagi mga ingon ana mga bata. So Yes. this is the one of the job of the teachers, guidance counselors to do something, ha? Yes. Do na mo ani ma'am, ha? Sa Correct. behavioral modification, ha? Yes. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa to ang programa. Kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo mo. Nationwide, tatak Areman. Daghang salamat o maayong adlaw. Bye! Bye!